For today's video, atong bisitahon ng usa ka bagong open nga resort diri sa Villa Crispina, kauban ang akong pamilya. Gawas sa duol affordable, limpyo ug sada ang mga view, makarelaxid ka diring dapita, nga mas sadya pagyod kung kauban nimo ang imong pamilya. Bisag ang kinabuhi busy ug puno sa trabaho, ug ang oras daw nagdali-dali, ang panahon usa ka bililhong bahandi, maong atong hatagan og higayon para sa gugma ug kalipay. Kay ang atong mga ginikanan atong giya sa kinabuhi, sukad pa sa bata pata naghatag og gugma sa walay pagduha-duha. Ang ilang pag-atiman dili masukli, kinahanglan natong balusan dili basta-basta. Kay para sa akoa, ang pamilya usa ka bililhong bahandi, kinahanglang atimanon walay pagduha-duha. Pagbanding sa pamilya bisag panalagsara, usa ka importante nga bahin sa pagpalig-on sa relasyon sa inyong pamilya, dili lang sa usa. Kay ang pag-uban magkahiusa, makatabang sa tanan. Sa pagsabot sa usag-usa, walay pakig-awayan. Mga pagsulay nga memorya, mahimo nga mas malimtan. Sa pagbanding, ang gugma mas masinatian. Ang suporta mas kusog ug mas tinuod. Kay sa panahon sa kalisod, ang pamilya mao ang atong duol. Pagkahiusa mas lig-on, mas maayo ang atong pagbati. Busa ayaw kalimti ang imong pamilya. Pagbanding makatabang dili lang sa usa. Ug ang labaw sa tanan, ang kinabuhi mas maayo, mas malipayon, mas makahuluganon kung ang Ginoo mao ang nagpataliwala sa usa ka pamilya.